salamat. Abot radyo ko sa krispihan. Hala, si Lawrence man to? Ay, salamat. Kumplito radyo tong birthday. Tama-tama. Daghan pag crispy. Sakto ra siguro ni. Uy, ano te? Isa man yung sudan. Hindi ko nagkabigyan na. Kay Way Wakta. Ako'y bahala te. Kay birthday na ko karon. Unitisan na te. Kay mag-order sa ko dito ah. Salamat dyan na! Aw, uy, sa payan Renz. Iurot na to ning sa kalibo. Kung may bida, duha-duha! Ma, birthday na ko karon. Mentag na ni sulod ng video. Ay, salamat. Video na, Jod. Taasa pa sa pila, oy. Ay, salamat. Ubay-ubay pa, Jod. Adto na ko. Ma, salamat kay Ma. Daghan manig pundo. Asa kay mukhaon ron bay? Ay, sa fried chickenan. Start na nako, be. Ini ako. Pila ka rice, ma'am? Ay, nanang rice dam. Kaya nagdalaman mig rice. Okay. Salamat. Ah, nakunsa, wala mo eh. Isa, wala ka buhok. Di mo na kaigo na to. Ay, mag-budget. Ganit. Ano kay mga nakay? Oh! Ay, pagsagot. Anak ko ako. Dagan, tingnan mo no. Banbay Isa na ka buhok. Banbay na lang natin. Friends, ay napagreklamo. Basab na po ko. Atay, magkamaoy. Ay, pagbualan ta na nga una ni. Kuya, bad ha. Doon si mama. Sabta si Mama Renz. Wapian na ibana. Sige na lang, oy. Oh, asa mo. Ako na nakauna. Oy. Ako nakauna. Kuya, mong mangod ba'y nakauna? Gani man o. Agtik mo ka, kuya. Dumala ka na ha. Ay, salamat. Abot radyo ko sa krispihan. Ano? Si Lawrence man to? Ay, salamat. Kumplito radyo tong birthday. Tama-tama. Daghan pag crispy. Sakto ra siguro ni. At kuman ako si Auntie B. Uy, ano te? Isa man yung sudan. Hindi ko nagkabigyan na. Kay Way Wakta. Ah, ako'y bahala te. Kahit ano, kay birthday na ako karon, ilang ako'y kuan ninyo. Unitisan na te, kay mag-order sa ako dito ah. Salamat dyan na. Aw, uy, sa payan Renz. Iurot na to ning sa kalibo. Anak, di bali ako. Pagkalamia. Hey, apilan lang po doon ka Pepsi dad ko. Renz, kuha ang Pepsi. Ako na. Yes, nalis ka na. Napay Pepsi, napay crispy. Yan na. Aw, sige Renz. Ito mo na. Ako na ba? Tara ka, huwag po. Wow, ganda. Pang ganon ba? Paano?
na, birthday day ni mo. Happy birthday. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap. Uy, thank you. Harap-hap na kahit magpanggap di matatago. Salamat na na ha. Nabusog kag may anes. Basta ikaw, te. Kalame. Ako may bida. Duha-duha.